And gumikan sa kusog nga pag-ulan kagabi na atay latest update gawas atong update kaganina nga dunay baha og landslide kadjuman abi na Yes, mga kasama no nanawagan og tabang ang mga naapektuhan sa baha sa Malita, Davao Occidental human nga pipila kanila ang nagubaan og balay tungod sa kusog nga bundak sa ulan ug pagbaha. Gabi December 26 pipila ka mga kadalanan sa Malita ang dili maagihan, gari nahugmak usab ang tulay sa Lais Bridge. Gani karong buntag makita ang pipila ka mga residente nga nagdinabangay nga matabok tong motor. ug sa tricycle no sa pikas bahin sa tulay. Kay pipila usab kanila ang namakwit, bit-bit ang mga gamit sa ilang panimalay, of course sakay atong sa tricycle. Ganina nagpagawas usab ang og datos ang MDRRMO Malita nga ana sa yellow warning ang lugar. Gumikan sa gikan ni atong December 26 gahapong adlaw gumikan sa padayong pagbundak sa ulan ug pagbaha. Naka-standby usab ang rescue teams og clearing operation. Sa post usab sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office makita ang pipila ka mga residente nga namakwit og temporaryong gihikling sa gym. Samtang nanawagan usab si Yonesa Ugmares Oyag kay ang kuya daw Rajuman Irina Juman Renz naanod daw sa baha. Nangayo siya og tabang kagabi Yes, kagahapon. Wala pa Rajuman Irino. Pastilan mga naa sa please kabaybayunan og mga kasapaan basig na mo yung matikdan diha kay bawo yung mga kapitan mga kagawad for leader sa barangay. Oo, naa ba siya gi-post Rajuman abi nga unsay hulagway unsay kisuot atulas. Nasa to ang streaming karon no Rajuman B-boy katong photo mismo sa iyahang kuya nga nanawagan kay kini siya na ano daw siya kagabi og kuya Jomar ang pangalan ug nanawagan kini kung kinsa man daw ang nakakita i-mention daw siya sa Facebook or i-text kini kay nagpagawas pud kinig numero no kay hangtod karon wala pa daw nakita ang iyang kuya. Subay naa na speakers linya karon si Sir Rosario Tan Sir Tantan oo taga Malita, Davao Occidental. At makisayod lang mi sir, maayong buntag ug welcome sa programa. Makisayod lang mi sir sa latest update des Malita, Davao Occidental. Sir, kumusta mo dira? Yes ma'am, good morning ug maayong buntag sa tuwang mga suking digpaminaw sa Davao. Kaloy sa Ginoo ma'am nagpabilin pa in taon mi sa pagkakaroon nagpabilin mi og pagpanglimpyo no sa mga tagsa-tagsa ka parimalay gani inaako kan diri sa may ubos gyud sa tulay ma'am sa may barangay Kulaman di natong gipanubayan kini atong mga kaigsoonan nga mga Muslim katong ilahang paninda bitaw nga pabuto ma'am kaloy taon sa Ginoo ma'am katong giisan na ko nga picture kaganina wala na gyud na daw sa ilaha kaloy po taon oo sir, sa initial ninyo diha nga pagpanubay sir, naabay mga natala nga casualty sir, samdan, ngun ana? So far ma'am, wala pa ko'y nahipos nga mga informasyon na ma'am. Gani dito sa may barangay ang Kulaman ma'am, Yuki Bulacan, ang balay gud mismo sa kuwang uyuan na anod po rin taon. Oo. Kaganina lang sila buntag nagtawag sa kuha. Alas 4 sa hapon. Way undang. Undak siya og kusog. Mundang na pod, mubalik na pod, hantod nag alas 9 sa gabi, alas 10. Mo na gid niya ngamong nasanitian sa may probinsya sa Davao Occidental, particularmente dinhi sa may Malita. Malita yun mismo. Oo, nagsubside na ba ang tubig baha sa ubang mga barangay, Sir Tan? So far ang tubig baha gid ni baba na pero nagpadayon gihapon ang saliksik mga orasa dinhi sa may probinsya sa Davao Occidental. Naabay landslide sir daw sa ubang mga areas? Yes ma'am. Ito gani sa may Kaburan area ma'am, nagpost po to si Mayor Joyce dito na hindi pagyud na digid magian ang ilahang dalan dito gumikan kay mismo ang dalan jud padulong og pagawas sa Jazz pasunod ba ka sa Jazz o pagawas ba ka dito sa Jazz dili jud mismo magian kay one lane na lang jud. Nabay ano sir, kanselasyon sa trabaho diha karon sa inyohan, nabay mga ingon anak nga nadawat ninyong announcement? So far ma'am, wala pa po sa nga mo ang mayor diri kay mismo si mayor nakita na to sa post siya na gud mismo ang ni-drive sa sakyanan para mag-rescue sa ubang mga tao dinhi sa lungsod sa Malita. Kaluoy tawon sir Tanno niya liwas Pasko baya unya padulong pod preparasyon sa bagong tuig. Gid niya nga mo ang nasinatian karong mga orasa dinhi sa probinsya sa Occidental. Tigong luoy nga luod jud. Sir Tan, salamat kay sa imong panahon sir ha og amping mo dira sir.
Yes, ma'am. Salamat po tayo sa SDT na po. Di ka lamang rin sa tubigan sa mga seminar na kung ang iyong idol, yung sumunod. Amen. I-update si Radyoman Kirby's Malita as of 2:56 AM. Anaa sa dulan 3,000 ka mga individual ang evacuate gikan sa tulo ka barangay sa Malita tungod sa pagbaha. Salamat sa update Radyoman Kirby ug sa MDRRMO Malita.